Kaina. Grabe na itong rambutan dre ba, wala lagi bunga. Isa mo ganang pang-harvest dre. Wala din mo doon ni mo diri nga. Dugay naman ka diri. Simuha man ning kuan, ni mo doon ni yuta day. Wala gani kay busy mo god. Asa? Oh, wala lagi bunga oh. Ano ni karon na to? Wa yung bunga ni. Ako kita ayo ani. Ha? Wala kita herbison ani. Oh, tikas-tikas wa gyapon bunga oh. Urot. Sabi paita ning trabuhan ni. Ito may pupuo na to ani. Wa na jud. Namo lagi mangawat diri, boss. Ha? Kagi siguro kay wala naman. Ang gwapo ni ato ni panid ani kisa ni panguha diri kay ato ni kuan ni. Tanaw na to niya. Bantay-bantayan na to basi na yung sulod na po dire. Ang problema kay wala na may bunga po. Ay bunga o ni. Badik! Biko! Badik mo niya, boss! Biko! Wapo kayo mo banig, dako kayo di mo magbahay ani ba? Biko, boss! Grato ra ni! Ay padalaan ang banig, boss. Biko, Pwede kas, pwede utang. Boss! Ay na, muro yo. Ha? Ay, nako balik ang biko. Alisa mo dire, tanawan na imong baligya dire, basi pusunada mo ba? Kamo ato dre. Ayo dre. Ano man ni? Ito, wala man ni problema o kuwan. Kay biko ligyaw. Naami kamo ka baligyaw niya kami pa man patuloy niyo niya. Ako yung dre. Isa ko kaya. Malit mo dili kay bulak ko. Lima ni oy. Labi kini akong biko. Pila man inyong kan biko daw? Rato re, taksing ko ra takos. Pila mo ni? Ang pautang ani boss 25. Ang biko. Eh boss, lamig ka? 25. Ah, grabe po. Pero bago nga ni mo ni marani siya kirpit. Napakalamihan ni. Ibutang, bulutaw ni sa tubig. Boss, sige gutom ka? Ito magbahay ani kay dako kayong baniga ni. Aw nya na tanaw sa ako nay. Tanaw sa imong Kani usa man ni. Iba na. Barato ra tag kuara ni tag 20 ra siya. Bi tanaw sa ta. Kita klaro gani usalan biko. Pwede tilaw. Ayaw, di Labi pwede ano? tilaw. Tilaw kami. Baligya. Baligya ni. Di tilaw. Tilaw na baligya dili. Baligya. Ha? 20 takos. Adya, balik mo na adya. Dire lang oh. Dire. May putaan ni karon. Mahal ka na yung Ano ba kay walay banig sa balay? Wala na nigkas kaya tag na ko grato. Pila may kas ni mo ni? Tas na ko ani 15 ra. Ha? Mahala po na ay. Mahala po na. Dili na magbahay kay dako. Oh, dako kayo. Ano lang dabi? Ya erbit. Kami ito hanam. Akong baligya biko niya ha banig. Pating mahalag baligya. Buli na lang ko. May baligaw, klaro. Ay mo padala na boss. Piki na boss, piki na, piki. Gusto mo ni. Buli na ko kay kanayang banig. Biko. Piki na yung banig. Ay kapiki sa kapiki ni nga bulutaw ni tubig ni. Ako na lang kanang ni ko biko kay. Di mo mus banig. Ikaw bas ko usunada kaya tag ko grato si mo. Buli na ko. Dili may hatag ni walay las. Kalipo na lang. Ay bandre ka man ang kwarta dre. Ilag 200. Wala na gani. Sige na lang. Ginaro madali na. O sige. Das pa. Puro ka mapuni kay das na lang. Pagkadugahin ng hangyo. May bandre. Wala na ko yung laing kwarta oh. Di ka magbahay ni kay dako kay ni. May bandre bili no. Oh. Puro ni kwarta raw. Magbahay ni kay dako kay ni. Bulutaw ni tubig. Madali. Sige. Pwede yung ay, salamat. Oh, sige, salamat boss. Sige. Gusto mo balik mo. Ay nagsaba kay mo dito mahawin no kay gisi gusto mo. Ano si dahinay na to dre. Tanaw tani baliga be. Tanaw na to. Uy! Sa maning baniga gisi man eh. At grabe naman yung trabaho ng tao no eh. Sige naman tani kapalpak ka ni. Oh, wadi ayo. Asa dito sila? Labay ko to eh. Apa mo ni? Siya nga sa 500 no eh. Gisi pa jud oh. Oh. Sa mo ni? Labay. Grabe ni mga tana. Balit pa mo niya. Asa sila? Ugma, mudad lang babad. Ikan tara mo. Kaina.